Ilas, ay. Pasko na dyan! Kailan dyan ang pungan? Pasko na ron gabi eh. Adlaw ron sa lipay. Lipay, hubog. Ana, dapat maglipay kay Pasko man. Nataw mga to ang Ginoo. Sumad ba na siya? So, lipay kita ron. Asan itong banal? Pagdugaya po ni Isugo, oy. Hubas na lang ni ako ang bichuilas ron. Akong inuglunod, ani. O, na. Tugaya sa di bola, boy! Lab! Uy, naunsan mo na ka? Kuya dito kapit kayo ang kuang linya, pataas kayong linya niya. Hindi gabugulbul ako, gabugulbul po, ipalit yung tuglamas. Pan! Para kinagalaw sa sandwich. Para karong gabi, mga otag pan. Nagkana po daan yung sandwich. Grabe kayo na advice, di kayo nga tinda ron, kining itlog, tag 18 ng usa, grabe, gipahimos. 18? Oo, 18 na. Gipahimos lang nila ang nahitabo karon. Naunsan, hinuman. Itong bagyo, pagkuma sa bagyo, ni mahal ang mga presyo, grabe. Overpricing. Grabe po ni sila yun. O diin pero untong muag ang Pasko. Dapat Pasko, barato ra kay Pasko. Ilan mahal ang itlog karon, 18, ay pang itlog na ako kasi 5 ra. Ni mahal ang Kapag dyan mo ipalit. Kini nga baboy, Ang baboy, tapilang kilos baboy. imbes plano na to karong Pasko, maglitsyon ta. Ay, pag... Uspo na lang na to, di na ta maglitsyon kay mahal ki pala lito eh. Mahal Hanggang ki kay baboy. ano man ah. Mahal ki baboy tanawa kinilo ra. Ilang kilo? Kilo nila mahal kayo mga 600. 600 na kilo. Plano ko maglitsyon ta maghumba na lang ta eh. Mahal kayo. Mayroon ibarat. Okay, kini lamas, Ang lamas. kini ahos. Ah. Ay mahal kayo. Pila kaos? Sito 50 ang kanang usara ka buka. 150. Amo yate, pahimuslan ang punililay ng Pasko noon. Kana, pila na tubig? 60. Grabe ginoon. 60 usa ka buok. Ala ka sa ko kasi 60 man ang nagbayad. Bayan, hala po daan Asa na may boy. gimotor dra? Nagdata kong bitsuilas tani. Abi ka ng beans. Oh, Wa nga eh. Balikon to na ako dito kay para ko ang sukli nako. sami siya eh. Dili mo reklamo jo ko ala mahal kay overpricing ro jo kay sila. Overpricing. Overpricing na kay sila. Bes maglitsyon dali ko. Maghumba na lang ko. Ay, wala paglitson, magluto na lang tatay. Total, maayon ang kumuluto. Hindi ka maluto. Sige, sige, sige. Sami siya eh. Usa man ang luto. Pwede na kayo nag-asawa kag may muluto. Hindi ko kaya ko na Nya, ako nako. bitsuilas na eh. Amay na, okay na na siya kay. Dayon yung Pasko, dayon ang Pasko. So, ba't kung limuto kay magtagay karon? Magtagay tayo doon. Okay na na. Magpuputak po ron. Pindik isa mo unang buwan. Pasalamat ka nakaluto, nakaasawa kag may muluto. Nagmahay ko. Oh, Nakasawa ko may luto kay may pamusugo. oh, wa man kay ko ka problema gani. Nga, nakaban ako, dili ka ba lumuluto, pero kusog kaon. Abe! Bye ka dito, wa nga. Merry Christmas!